Makita nato sa Ebanghelyo o sa unang pagbasa nga kung magsangyaw ta sa Ebanghelyo, ang una gyud nga requirement sa Ginoo kana gyung simplicity of life. Munang niingon si Kristo, ayaw mo pagdalag puntil, kwarta, ilisan, simplicity of life, dili complexity of life. Linyay mong tupad, ina simple ra imong life. Oy, ang kalibutan karon nagtudlo og daghan kaayong mga butang nga angay natong huptan kuno aron ta malipay gikan sa house and lot, cars, money, degrees, honors, gadgets, pleasures. Grabe kaayong kalibutan makadiman to the point na naggubat na ta, nagpinatyanay na ta, nga linog na ta tungod aning atong pagka-materialistic. So ang Ebanghelyo nagtudlo gyud nato simplicity of life, poverty. Ug sa ubang awhag ni Kristo, bulahan kamong mga kabos. Emphasize kay na niya. Nya kita no di kita maminaw. Ikinsa ninyo dinhi ang naningkamot mahimog yung kabos taas ang kamot. Lahi inyong gipaningkamutan mahimong dato mauna mga broad yun, mga broad aron lang yun madato, bahala nag didto magpakasa na sad, bahala nagbiyaan ko ng akong mga anak, dili ni pagtamay sa ni abroad ha. Ang ako lang, check your priorities and way of life, kay dili na nato pwedeng himuong rason nga aron maarang-arang among kahimtang, kay wa gyud mag-promote ang Ginoo ana. Ang gi-promote sa Ginoo is holiness of life. Kung mudaghan mang imong kwarta, kinahanglan holy ka. Ug unsa may sunod? Detachment from persons and things. Ningon si Kristo, kung makanha na mo sdan, ayaw mo pagtimbaya bisan kinsa. Di ba magsiglamano ba? Ay kog kalimti, ay kog kalimti, ay kog kalimti. Kusog, magkaya na. Hay, oh, sige, limot ha. Unsa may kinahanglan nyo diya? Ingos Kristo, lahos. Lahos. Ayaw pagsigig. Lamano-lamano ang mga tao, aron lang yun ka musikat. Karon perti na to makapasikat, dinhi social media, hala yun, pasikat yun. Tag-unsa na lang gibuhat, managhubo na lang. Tanaw ra ba sa kausahayan na haron lang yun musikat, daghang view, maghimog mga imposible, maggamit ana mga AI, mahimo na lang hinoong mga pangilad aron lang yun daghang mo view, maghimog kontrobersiya. Di na gustos Kristo ana nakita mo'y i-view. Ang gusto ni Kristo, mahasintro ang mata o ang hunahuna sa tao sa Ebanghelyo. Muna si San Pablo, gibiyaan siya, warasan siya maproblema. Nihangyo rapod siya nila ni Lucas, ni Marco, harimo diri. Adi diay, si Lucas, ray di ay kuyog nako, gibiyaan ako ni Barnabas o kisa patong usa. Tito, biyaan ko nila, wala sa siya maghilak-hilak na I cannot do anything. Detachment. Kamu mga asawa, detach from your husband. Husband, detach from your wife. Bitaw. Kaya usahay kanang inyong husband, kanang inyong wife, muna mudahan ninyo sa impyerno. Kanilang dinhi, magbunyag ta dinhi, magbunyag tagtag na po kabuk, may lag na iduha nga kinasal. Nganong nanganak man na, nga wa may kasal. Tubag. Tungod anang, I love you, I cannot live without you. Asa man kadadon anang gugmaha. Kanang inyong gugma-gugma, nga wa mo'y kasal, sige mong tinukhangay, asa man mo padong. Kung naa kay pagtuos Ginoo, padong gyud mo sa impierno. Yang ano inyo man ang padayonon.
hunong usa, break. Ikakita ni mo warning diha nga road under repair, ayaw padayon. Di ba? Repair. Refrain. Di yun mo padayon yun. Suko pag atong sultihan, ingon naong pariang rasag mo mo trabaho diri sa kuan. Tinarong ta dire, sigihan tagyaw-yaw. Ayaw. Mo na ang Ginoo na ginasay warning. Detach ba? Detach. Ikatulo, ang pag-antos si San Lucas na martir, si San Pablo na martir, si Santiago martir, San Pedro Kalungsod martir. Linya imong tupad, ing nagusto kang mamartir? Gusto kang mamartir? Or gusto kang mamartin? Oh, yang ato ro mga leaders atong naso dili gustong mamartir. Protektahan nila si Martin. Mao na. Hapit na lang tanan gibuhat aron lang yun ikapasangil sa laing tao ang ilang hugaw nga gibuhat sa atong nasod ug ang ilang pagpangawat ug pagdugmok sa atong ekonomiya ug sa atong moralidad dinhis Pilipinas. Siging pasangil og lain. Nagpatong-patong na ang ilang pagpamakak ug ang ilang pagpangilad nato. Tanawa ra guna anang ilarong gipangbuhat gikan sa Blue Ribbon Committee para Flood Control, ICI. Ana, hain pa dong ang ilang hearing, tuwa pa dong sa mga taong dili gyud mo itinuod nga author. Kaybaw na ta ana. Kaybaw na ta. Di man gustong muantos kun ang leaders di na gani gustong muantos, daghang tao ang magantos. Pero kung ang mga leaders muantos sama nila ni San Pablo, nilang San Lucas, Santiago Apostol, kani si Jesus, nagantos, purting daghanang taong malipay, maura man na. Ako, tanaw ninyo, nagantos ko din hiwa. Sus, hapit nagisi na lang nimbaba na kong baligyag slat. Gaantos yung ko anang inyong pagkabungol o pagkalawom o bulsa. Di yun kakuot anang 100 pesos para lang ipalit og slot. Daw kay musta na, no? Pero congratulations sa mga manggihatagon. Congratulations. Pero murag wa man mo kaabot og 5% sa tanang nagsunod nako. Ang mga manggihatagon bawa kaabot og 5%. Uban, minaw ta Padersiano kay lingaw ni pero inigisgot og slot, ay sirado na, sirado. Ala, bantay gid mo sa Ginoo. Antos ag palit. Ako sad antos akong baligya hangtod matapos ang kalibutan. Inantosay ta. Ligi, linya imong tupad. Ina promise nako. Sugod na gyud kog palit kada adlaw og slot. Ina. Kada adlaw yun. Ang uban wa yun muling sa gabiha sa dana padir kada adlaw patay sa dana padir. Ato na reklamo na mo palang gani pagsulti. O pag gani kasugod reklamo na. Mao na ang resulta dili gid ta maluwas. Ang tubag nato sa Salmo unsa may giingon nato? Sayop-sayop ra ba to? Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mo claim nga higala mo sa Ginoo? Taas ang kamot. Ang dili mo isa higala siyawa. Sige na. Ana. Karon nagtug-an sa imong pagkahari, Ginoo. Hari gani sa ato pakitang tanan ulipon. Nya kay ulipon man di gid ta mosupak og unsay isultis hari. Di ba? Nya unsa may gisultis hari?
Slat gyud. Sell everything you have and give it to the poor. Mao na generic nga gisulti sa hari. Mao na dinhi kaning 72 ka mga disciples ni Jesus, pagsulti niya nga panglakaw mo, ayaw mo pagdaag bisan unsa. Pasabot gibiyaan nila ang ilang bahandi. Gasunod na sila sa tingog sa ilang hari. Ang ilang bahandi, ang ilan ng higala nga hari sa langit ug sa yuta. Way kwarta ug bulawan sa kalibutan nga makatumbas sa atong higala, kung higala tang tinuod sa atong Ginoo. Ug makita na sa atong pagbiya nining mga bahandi. Og sa atong pagbiya sa bahandi, unya atong ihatag sa katilingban, musamot kadako ang atong bahandi, kay ang katilingban mao na may mubaos paghatag nato. Una ako ginang balik-balikon dinhi, nisugod kog alagad second year college 1984, alagad kog simbahan. Ang akong makontribute ato kay kargador pa man ko ato, sige kog panggulnas uma nya eskwela pa gyud, maglakaw rasdahan kasagaran. May lagmo income ko og pinakadako na ginang 500 pesos ang buwan. Pero makakontribute ako 20 pesos, 50 pesos kada buwan sa among organisasyon. So good ato hangtod karon, that is my paradigm. O gikan sa piso-piso nahimong gatos-gatos ang akong makontribute, hangtod nahimo ng libo-libo, karon gani moabot nag-milyon ang akong makontribute. Pero kanunay nawa ko'y kwarta. O ano man, agianan rata sa grasya. Agianan. Siguro agyod na agianan ka, dili ka clog up nga agianan. Kana bitang tubo nga mo clog up, gahapon nagkagubot may kay di na mo agas dito sa babaw, clog up kay diri sa ubos. Naku putla na, tangtanga na. Pagtangtang agas dayong tubig. Okay. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing nadili ka tangtangonon, agianan ka kasaslat o clog up.